Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilim Bathan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi di kakong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga John. 32 anyos ang panuigon. Minyo ug may usa ka anak. Taga-Bagakay, Cebu nga Cebu. Sukad sa bata pa ko, tigpaminawan na gyud ko ining inyong programa sa radyo. Ug ning higayuna, ako na gyud ang usa sa inyong magtatampo. Punto medigal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nausam man gud ang akong panginabuhi, sukad na ako na disgrasya sa motor, ug ako na ang naasabay bantay sa among anak. Ug ang akong asawa, siya na ang nanarbaho. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, ikaw minaning niya sa kusina, Ching. Sorry ah. Nadugay kong mata. Ikaw na naman nakalungag sa iyo sa buntag. Lami kayo imong katuog sa akong pagmata ganina. Saan sa kang orasan na to gabi, uy? Nagmata-mata ko og kadlaw, nagmata ka pa man adto. Sige kag cellphone. Ay, buang nga bitaw. Tulo na rin kagabi nga. Di ko katuog dayon. Nag-insomnia masiguro ko. Dili na insomnia, oy. Tungod na sa pagsigi nimo gamit og cellphone, bisag gabi na kaing dako. Diyan, ipadapli na cellphone nimo sa dayong tuog nimo, oy. Di ba makatuog ka ra dayon? Gisawayan ko na bitaw. Maura maghihapon. Mo nang matintal ko kuha sa akong cellphone kay di man ko makatuog. Lingaw-lingaw na lang ko gamit sa akong cellphone kay di mo ko katuog. Di ba ka ni tungod sa tambal sa sakit sa akong tiil sukad pagkarisgasya na ako? Nga ako pagyapong gisigyan og tumar? Ha? Kay nagsige pa di kag tumar? Kung mo sakit, nauyon man ko ini. Mawa man ang sakit kung akong imnan. Mao ba? Uy, dili na unta siguro ka ang imo inom pa ng tambala dyan. Kay taod-taod naman tong nadisgrasya ka sa motor. Unya, kay masakit pa man gihapon. Sige na, oy. Ni mata namang jud ka. Tiwasan akong giluto diha, ha? Kay maligo na ko. Malit na unya ko sa trabaho. Oo, sige, Ching. Ako ni tiwas og luto, ani. Ay, buang nga, eh. Duka pa nung sa akong mata, eh. Sige lang. Kung makalakaw na niya si Ching sa trabaho, matuog na ko balik. O sige, ato na ko sa trabaho dyan. Amping, Ching. Kamupod sa mga bata din ha, amping mo. Kung makadalikit kag tuog, katuog sad ha? Laido ka pa kayo ng imong matao. Oh, kung mahuman niya kong pagkaon og kaligo sa tong anak. Sige ha. Bye na. Bye-bye. Bye. Ay, salamat. Nakalakaw na akong asawa. Ang akong anak na lang akong atimanon. Pagkanusto na ako, be. Ay, labara sa akong sa kaduka. Ay, asan tong anak, eh? Ay, naon siya naman yung mga tanong ko dire. Ikay-kay man ni inyong iro dyan. Nahabwa naman ni Skaag. Ha? Huwag kibawala, oy! Matuga-tuga mo buhi ang inyong mananap. Di mo kahigot, aron unta di makasya. Tanawan din ako mga tanong mo. La, ano ako man na yung imong kasabaan, ana? Nga di ba bang kakasiguro nga ang among iro ang nagbuhat, ana? Maukagad. Wa ka naman unta magtrabaho. Niya ka naman unta bay. Pero di ka kaatiman sa mga buluhaton sa diris bay, oy. La, unsa naman sila abot sa pagkawa na ko trabaho, la, oy? Nga, ugwa palang unta ko marisgasya. Nagtrabaho mo unta ko ron. Tapulan ka dyan. Di ka parehas ni Ching. Kung mao'y mahibilin sa bay. Ay, la. Para naman noong ko ni mong Ching, babae man to. Ay, biyata na ka, oy. Ay, lababi ang uko ni mula. Maukag yun, di ka pa sulti. Ay, kalabat ang uko, eh. Buinom ko sa kong pinaliver, eh. Kini-action sa sakit akong tiil. Ay, nga naman, eh.
Bisakit man akong tiyan. Ay, umitoy man ang akong palibot. Ginoo ko, unsa magkahani? Kagabi nga straight nga wa ko klarong tugad to. Sige gamit og cellphone. Kay kanya laging wilingaw. Nalang sa bahay sukad kong nadisgrasya og motor ug napiktuhan akong tiil. Nilaban akong maong giimnan ako sa akong pinaliver sa pagdisgrasya nako. Apa ni sakit man akong tiyan ug nalipong ko. Unya. Lebi anak. Lebi di mo gawa sa bahay ha. Kay matug si papa kay sakit ang uog tiyan. Katuog ko niya akong gibati, be. Basin, mulian ako ni kamatan ako. Papa! Papa! Papa, gutom ko. Unsa na orasa? Alas 5 na may pasado. Dalinak. Pag timuuna kay magluto na sa ko para panihapon na to. Kalami ba ang dili bangon? Lata na ning humbang akong giluto. Akong tilawan, be. Huwag may lami akong giluto. Ang sa may kuwangan eh. Mura man og upload og pait-pait. Nak! Able po tahan, be. Nagluto pas papa. Basin si mama na nimo. Araw manihapon na nasagta. Jan, kusog ba yan ikaw niha? Gutom gid kayo? Gisa kita magkugtiyan ganina. Nakatuog ko mong ako ka snacks. Gutom kayo pagmata na ko eh. Kaong ko. Bahala og wow kasabot sa lami aning akong giluto eh. Ha? Lami man kod? Lain akong panlasa. Pero mukaon dyan ko kay gutom man. Oy. Stoy Jan, hina-hina ang humba, uy. Katambok na ba ang humba ni mo? Huwag mo kumukaong sa tambok ko. Sabaw na may ako gunod. Uy, nga nung ka, uy. Lain man na akong pamati. Mura magug gikaboy o murag naglagubaw ang rugan. O kakuyapon ko. Uy, pag-sure diya dyan, uy. Lagi. Huwag mo maglisod magug ginawa. Unta, pagtarong ba? Ato na tag-hospital na. Ginoo ko. Masilingan tabang mo. Ang ako bana. Gidako nila sa ospital. Ang akong BP, niabot og 160/140 na di ay. Nga di maunta ko hiblaron nga pagkatao. Og paspas ang pitik sa akong heart, nga wa man sa kuy sakit sa kasing-kasing. Mobot gud og 111 akong pulse rate. Kabantay ko nga mosuol ni kun hago ang akong lawas. Way soda akong tiyan ug kanang dugay ko makatuog kay sige gamit og cellphone. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, dihang giatake ko, vertigo ba gadto? Kay mituyok man akong palibot o panik-attack ba ka o nervyos? Ang akong BP 160/140 nga di maunta ko high blood. Tungod ba lang kadto sa kakulba, maong nisaka akong dugo? Nya, nagmonitor ko karon 110/70 naman lang sige akong BP. Ikadawang pangutana, 32 anyos pa ko. High blood na ba ko sa akong pangidaron? Kuwang ba ko sa exercise? Kay kadtong pagkadiskusyon ako sa motor,
nga napektuhan akong tiil, naara jud ko sa bahay magtutuyok. Di ba di man tawag nga exercise nga akong mga trabaho nun sa bahay? Ikatulong pangutana, sa wapa ko atakiha, nisakit akong oo. Dayon nisakit akong tiyan. GERD, hyperacidity, o ulcer ba ni? Kaysa batanon pa ko, nakasinati sa kong ingon ini, kung mapasaran o magutman ko. Ikaw pa ito katapusan. Nasa kaha ko'y thyroid problem? Kaysa test sa doktor, ubos ko nung akong TSH. Kung thyroid, stimulating hormone. Pero wak masad ko'y gibati sa akong tutunlan. Wak ko'y nahikapang bukol. Unsa man yung dining akong gibati, nga pupaspas masad ang akong heartbeat. Palihog, tabangi tambagi ko. Kini, ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, magiguban kanyo karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug sa inyong mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist, ha? Mo-share ko niyo, nag-training ko sa Metro Manila ug dito sa New York, sa Amerika. Huwag niyo mga legal ng mga problema, Attorney Elin Bathan ang bahalang mutambag niya na. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Mamili lang mo, no? Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osimnia Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Going back to our sender, John, taga Bagakay, Cebu nga Cebu. Sige ba akong labay ng inyo dyan kay once a week magtumong ko sa Argao Drug Rehabilitation kay consultant pa ko diha sa atong drug rehabilitation. Agi ko ng inyong Cebu nga, nindot kay ng inyong lugar diha, albi inyong plaza ng dagko kay Kakasya, no? Ug kadang the famous Simala, no? The miraculous Simala, no? Nindot lang mo na landmark kada Cebu nga ng Simala. So unang pangutana ni John nga taga Kumbalikon, taga Bagakay, Cebu nga Cebu, punto medical, no? Unang pangutana ni John, ako lang ni paningkamutan dyan nga matubag na ako, na? Diyan nga atake ko, vertigo ba kadto kay mituyok man ang akong palibot, o panic attack ba kaha, o nervyos. Ang akong BP 160/140, nga di man unta ko high blood. Tungod ba lang kadto sa kakulba na kong nisaka akong dugo, nay nag-monitor ba ako karon 110/70 naman ang sige na kong blood pressure. Well, kanang blood pressure akong balikon, ang kakusgo ni siya sa daloy sa tong dugo sa atong mga blood vessels. Dili ni siya synonymous sa anemia, no? Ang anemia is the hemoglobin count, no? Akong ma-share sa inyo, ang normal blood pressure sa mga adult is 120/80. Mana ra gyud na da, mugo biyan 140/90, borderline na hantod na siya pataas. So kaning vertigo, something to do with balance, malipong ta, kanang murag musakay, mugduyan-duyan, mutuya-tuya, o kanang magpanic attack. This can manifest signs and symptoms, kakuyawan ka, tuyok, murag gisi, bukuan ng imong ulo, mulabad, dili ka, ang imong muscle coordination, dili kayo maayo. Ako lang malakbitan nga, magdaghang ka mo ingon nga, mukaon tag mga tambok, mukaon tag daghang putsiro, mga bulalo dia, mo high blood ta. Ha? Ako kusog mo kung mukaon og putsiro o bulalo. High blood. O sabi mo sa akad na akong blood pressure. Pero actually, sa tinood lang, no? Kanang tambok, tambok sa baboy, o sa pamandya, dili na may makahalbad. Na ako'y kailang aperte, humba may sudan kada adlaw, naabot maghapit mo sa gatos ang edad o sa namatay, no? Kanang kulang taog tubig, kana mao na siya. Kung kulang kag tubig, mao nang mo high blood ta, kaya ang imong kasing-kasing, mo extra function man, no? Mo exert og more effort to pump the blood all throughout the vital organs of the body. Dili kay kaon kag tambok o putsiro o kaya man ginagod. Mabitaw nang naa na sila mga pagkaon na kay maipakaon na sa ato, no? So inom lang yung dagdaghang tubig, ha? 8 glasses or more a day, no? Og akong balikon, kinahanglan nga monitor nato ang atong blood pressure within the normal level, kay kung mupaspas na ni siya taas na kayo, there is possibility nga mo buto
ang mga capillaries nato og simbakog mag-hemorrhage na unyay ingnon ta blood clot nga tuwa dito na bara sa mga blood vessels lisod na kayo magkinanglan na ka og surgical procedure, no? Anyway, bata pa man is dyan, no? I don't think so nga kuan ka kaning 110/70 mao ni kasagaran akong blood pressure, pero there was a time when taas puro nga ako lagi kinahanglan gyud tag close monitoring na naman yung mga baligya karon ng mga BP apparatus dili ka doktor, you can get your blood pressure every day as you wish. Ay kaduhang pangutana, 32 years old pa ko, high blood na ba ko sa akong pangidaron? Kuwang ba ko sa exercise? Kay kadtong pagkadisgrasya nako sa motor nga naapektuhan ang akong tiil, naaraman gyud ko sa balay magtuyok-tuyok. Di ko ba di ay matawag exercise ang akong mga trabaho sa balay? Depende sa trabaho, no? Kanang may exercise mong ka, depende rin po na sa imong naanda, no? Pero akong naato ni suggest na ko, gisuggest to ni Dr. Lourdes de los Reyes Atok, no? Isa nga na siya gi-text na ko nga kinahanglan ko nakita mo mulakaw og 10,000 steps per day. Bastang lisura sa na may pa to sa una magbaktas pa bitaw may gikan sa sugod nga tos buwak abot lang 10,000 tingali. Pero we have to do exercise as much as possible because we have an endogenous opiate sa atong lawas. Ma-utilize lang ni siya if we do exercise. Pero ang nature o ang classes exercise nga imong pagahimoon dili lang nang hugas plato kana manilhig ano something nga sington gud ka nga mo rest ka nga mag-shower after kuan kayo kanang kondisyon kay imong lawas, no? Sa una regular mo ko nagdulag tennis nindot kay paminon ako sung lawas kanang sington ko lahi na nang singot kay init alimuot kay way electric fan way aircon lahi na siya panington ka kaysa panington ka nga nagduka og exercise basta kay kana lang makaya nimo ayaw po kayo nang grabe ra kayo nga ma-over kuan ka ma-over sa imong hinunta kapasidad physical kapasidad, no? Ikatulong pangutana, sa wala pa ko atakiha nisakit ang akong ulo dayon nisakit ang akong tiyan GERD hyperacidity or ulcer ba ni kaysa batanon pa ko nakasinati sab ko ani kun napasaran o magutman ko, okay? Kaning gingon nimo GERD is gastroesophageal reflux disease ni siya, no? Daghang mga hinungdan yani kung mukaon kag mga daghang citrus o kanang mga acidic nga mga pagkaon or usa sa akong ikaingon gyud, no? Please remember this. Right after eating, please do not sleep or lie down. You have to spend a little more time nga magtindog na ka, maglingkod ba lang at least to give time to the food nga imong gikaon nga ma-digested. Kaya kung mohigda din ka, mao nang mo regurgitate ang pagkaon back to your esophagus nga sa imong stomach, mangtugab ka, no? So do not lie down right after ka mukaon, ha? Kaya wala esophageal reflux disease, no? Daghan man tag mga mga antacid available dia sa atong mga over the counter man ganin na natin mga omeprazole, ay mga cimetidine, ay mga Alox, ay mga daghan kayang klase over the counter man gani. Pero ayaw gyud pagpasar-pasar og pagkaon kay nga atong gastric emptying time is 2 hours only. Meaning to say that after 2 hours na mahaw ka ninudton ni hapon, ang imong gikaon nga food na fully digested na. That's why ug mamahaw ka og alas 7, pagka alas 9, alas 10, mag-snack na sad ka. Uniod to ka alas 12, pagka alas 3, mag-snack na sad ka. Mao na ting snack sa akong mga panday. Palitan ko na ako sa lagpan kung mahimo lang, no? Musta na mo ba Arnel Duran ug si Jimmy Pilo, naot mayo pagka masa na yung semento dia, dili kay substandard, sakto sa mixture. Okay? So mao na ako kay kasulte sa ikatulon yung nimong pangutana dyan, no? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Sa asa na niya, naasab ka ko'y thyroid problem, kay sa test sa doktor, ubos ko no ang akong TSH or thyroid stimulating hormone. Yes. Pero wala man sab ko'y gibati sa akong tutunlan. Wala ko'y nahikapang bukol. Unsa man gyud di ay ang akong gibati
nga mupaspas man sa ang akong heartbeat, no? Nindot ka imong pangutana dyan, kay mag-lecture ko gamay, oh. Ang kining iodine is necessary for the production of thyroid hormone, na? Naana sa itong thyroid gland, no? Sa mga lalaki, klaro ka na, ubol-ubol na to, naana dapit ang atong thyroid gland. So, ang normal nga thyroid stimulating hormone nga akong mahinumduman is 0.5 to 5 international unit per liter, no, mga na siya. Anyway, never mind about that. Punay na minaw na itong mga paramedical or medical students, at least natin ma-learn karong adlaw, no? Unsa may pasabot kung ang thyroid stimulating hormone mo taas. Meaning to say, ang imong thyroid gland is not producing enough thyroid hormone. Ha? Mutaas man imong thyroid stimulating hormone, not producing enough thyroid hormone ang imong thyroid gland. So, mo na gitawag na to hypothyroidism. Ha? Sa among pagtuon sa medicine, usa na ni mga hinungdan kanang gitawag na to Hashimoto's disease. Okay? Kung ang imong thyroid stimulating hormone ubos ang imong thyroid stimulating hormone, inag-examine sa laboratorio, unsa may pasubot ana nga ang imong thyroid gland ang imong thyroid gland paspas ang paghimo og thyroid hormone. Ha? Mo nang gitawag na to hyperthyroidism. Okay? So, pasig nalibog mo, ha? Kung ubos ang production sa thyroid stimulating hormone, but pasabot, ubos ang finding ba? Hyperthyroidism na. O kung taas, hypothyroidism na siya. Ha? O sa may metabo kung hyperthyroidism o na-hyperthyroidism o sa katao. Mo na imong pangutana, ikaw pat yung pangutana. Nga mo resulta ni siya og irregular or increased heartbeat. Ha? Mao na usa sa mga manifestation dyan. Sa kay bulong ana. Bata pa man ka, 32 years old pa man ka. O natong 32 years old pa ko dyan. Porbida, musugot ko guway paniudtuhay, muduwa lang tinis. Bata pa kayo yung 32 years old. Ayaw pagtuo nga, matigulang na ka. Ha? Okay? So, hinaot, nakasabot ka sa akong gisplicar ni mo dyan, diya sa Bagakay, Cebu, no? So, hinaot nga doon na sa kumoy nakuto nga pagtulunan karong adlaw, ha? About sa pangutanan ni John sa iyang medical problem. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko with Atty. Bathan sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mong programa sa Aramen. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa tong lugar. So from all of us sa radio, so daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining hantumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Arlene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rise Up. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Erlin. Kalisod pang sabton aning gi-assign nila na akong assignment. Uy, sa akong mga kagrupo. Kalabad ba sa akong OA ni, uy. Arlene, wag kang kasabot niya ako assignment eh. Luwi kami. Kadiyot sa dong ha, kay naapa ko'y gibuhat good. Kinahanglan nga, madali din ako kuman. Hain man din si Kuya Blair. Ilakaw ti. Ilaag na sa ito. Ay, paita. Sige lang dong. Humanan na akong gibuhat. Tabangan ti ka. Arlene, paglungag na rito para panihapon na to, be. Ma, naapa mo ko'y gibuhat, ma. Ikaw lang sa dong, be, Joel. Di ko kamawa na ti, oy.
Ay, ikaw na lang, good Erlin. Unya na lang natiwasan ng imong gibuhat. Pero ma... O saman, way mo lungag, ha? O sige, mas maayo pag ilabay na lang ni Caldero, oh! Ako na lang, ma. Ako na lang mulungag. Naaraman da ina. Ngano nga magkamagimo sa gi-assign ni mo, Erlin? Sorry, gid kaayo, Troy, ha? Daghan man kay ko gibuhat, good. Ay, sige na lang, oy. Ako na lang buhat, ani, para nimo. Ha? Ayaw, Troy, uy. Ayaw na ko hatagi o grade. Wa man sa ko'y natabang sa atong grupo. Okay na. Nakasabot ko nimo, Erlin. Pero unta, di na nimo usab, ha? O, Troy. Salamat kaayo. Ma, tagi ko para pa itong project, babi. Pila man dong. Ay, tuki ragot. Uy, kadako, good. Alang reklamo mo, god. Happy na bitaw ko mag-graduate. So lang katuig. Mag-graduate naman ko. Nagsiki naman good ka ang pangayo, nak. Yung saman, di na ko pass ko project ini. Bahala, di ko mag-graduate eh. Ha? Kalma lang, nak. Ayaw kasuko dayon. Sige lang, mangita ko og paagi. Basta ang importante nga makagraduate gyud ka, ha? Ako sa dunta, ma. Nga ako'y... Ayaw na lang sa pag-apil-apil, Erlin. Oh. Ayaw pun igning kalabad sa kung oh. Ma. Kinahanglan nga mangita gyud ko paagi nga makakwarta ko. Kay kung magagat ko nilang mama, basin og dili ko makahuman. Kay si Kuya Blair ra mo ilang perming papuran. Kay Lucky, hapit na mo graduate. Ay, kapait. Unsa? Mo trabaho ka? O, ma. Nihangyo ko nga mag-helper sa karinderya doon sa eskwelahan. Oo, maayusad. Aron makatabang ka na mo ni Papa ni mo. Makaluag-luag na intawon mi. Ma, kining akong pagtrabaho, para ni na ako ikaabag-abag sa akong pag-eskwela. Dili ko makahatag ninyo ni Papa. Kay pila naman sa dagang akong sweldo. Kuyawa ni mo sa? Oh. Wa pa galit ka makasugod, pero dako na kay ng oni mo. Ha! Hibawan ang daan kung unsa ka kadao. Ma! Sabta na lang una ng imong mama, day Erlin. Nakasabot man ko, Troy, ba? Pero mura man sila ugway pagbati na ako, uy. Pero, sige lang. Himuonin akong inspirasyon aron mas maning kamot ko. Hatagan akong maayong kinabuhi sila sa mama aron ma-proud raon niya siya nako pohon. Nak, dili pa ko makauli dayon. Di pa ko sa bahay sa akong amiga. Ikaw na lang unay bahala diha, ha? Wa man ka kay duty o klase karon. Wa man, ma. Arir ako sa bahay karon. Sige. Lutuin si Kuya Blair ni mo ig-abot, ha? Bye. Bayo! Bayo! Oh. Kinsa man ron? Unsay ato, Noy? Na si Erlin. Ako, Noy. Ako, Erlin. Nga naman unta. Ikaw ako pagubangkon. Ha? Kinsa man ka igsuon, Noy? Ni mama o ni papa?
Dili ni mo sila tinuod kay ginikanan, Erlin. Unsa? Bag-ulang namatay ang tinuod ni mong inahan. O na siya gihagyon ako. Mauni ako. Kay aron dadunti ka sa probinsya sa imong mama. Oh, mananghit ako ni Mama Noy. O sige lang ka ho. O bandit to. So, tinuod yun ay mga dili ko ninyo tinuod nga anak. Ay sus. Ay dala pagdrama diha oy Erlin. Mas maayo sad kagikuha ka aron makuha-kuhaan ang akong gastuhan sa bay. Sige na oy. Bye na. Kay busy pa ko din he. Maunay ko agad sa'y pakialam na ako. Salamat kay niubar ka na ako na ya. Abi ni mo, kung buhi pa lang si mama ni mo, malipay ka to. Nganong karon pa man, Noy? Ha? Nganong karon pa man ko di mo gikuha? Nganong wa man ko di mo kuha sa buhi pa si mama? Kuan, atong ta mag-istorya na ya. Iligabot na to. Manguno na tao gasoline station ha, kay mag-CR ko. Kay layo-layo para mga itong biyahe-on. Sige, Noy. Kay manghihi na lang sad ko. Ang bago ni kay Basilog, bawa na. Wala ba'y mabili ni sasakyanan? Sige, Noy. Ay, salamat. Nakaihi na gid ko. Oh. Asa man si Noy? Nganong wala man ang sakyanan? Iya kong kibiyaan. Giila taday ko niya. Oh. Kinsa man eh. Number naman. Hello? Erlin, pasaluwa ako na ya. Pero gisuguro ko sa imong inaina nga ipalayo kanila. Mausuri kayo day. Oh, Noy, nganong... Oh, hello? Noy! Hello? Oh, kinuo ko. Asa naman lang ko, ani? Ngit-ngit na. Pero wapa ko kay Pao kung asa ko pa doon, ani. Dili sad ako makontak si mama. Pilara na ba ning akong kwarta din eh. Ug wasad ko mahibaw asa ning lugar. Ganon ni salik basad ko tayo natutawhana, oy. Kasalbahis nila. Day. Nganong niya pa magkasgawas ng orasa? Nahibaw ka ba nga delikado tayo din eh? Wa man ko kahibaw kung nasa ko pa doon, kuya. Gidaraman ko din eh. O diya gibiyaan ko. Uy, mau ba? Kaluoy guding mo. Dali. Kuyog na ko. Oh, dili lang ko, kuya. Ayaw ka balaka. Dili ko daw tang tao. Og naarasad ang akong bahay diha sa unahan. Dali. Ayaw ka hadlok. Wow! Kadako sa imong bahay, kuya. Dako, pero laay kayo kay kamera sa akong asawa, day. Wa man mi anak. Unsa man? Ni kaon ka na? Dali. Kaon una. Kaya akong tawgon ang akong asawa. Ipaila-ila ti kani. Sige, kaon maayo, day. Salamat kayo, te, ha?
Salamat kaayo ninyo ni Kuya. Puhon, ginuoray mo bawas ninyo sa inyong kaayo. Way sa payan. Ay, laom naman gud ang gabi eh. Arin na lang katug ha, kay delikado kaayo kung muuli ka pa. Te, pwede himuon na lang ko ninyong katabang. Dili na ko gusto mo uli sa amo. Mao pa? Wa man mi magkinahanglan katabang, day. Anak ang among gipangita. Unsa man, musugot ka nga, adapon ka na mo. Sigurado ka, te? Sigurado, day. Bisan o karon pa ta nagkaila, pero nahibaw mi nga maayo kang tao. Og malipay gid mi sa kong asawa kung musugot ka. Kuya. Ate, sige, musugot ko. Pag mamaupapan na lang namo, day Erlen. Og ayaw ka balaka, paeskwelahon ka namo. Salamat kit kaayo ninyo. Nagmalampuson ka gyud, anak. Dako na kaayo og kalahian ang Erlin nga among nakaila sa una og karon. Tungod ninyo, ma. Kay dili ko gustong pakyason mo. Dili ko gusto nga magmahay mo. Salamat sad kay nakita gyud namo nga naning kamot ka, anak. Ma, pa, naon ta ko'y hangyo. Unsa man na? Pwede og muadto ko sa bahay sa akong ina-ina. Bisan og daotan ang ilang gibuhat nako sa una, pero gusto gihapon ko mubaw sa ilang pagpadako nako. Oo, sige. Pero muuban mi, magpaabot rami nimo sa sakyanan. Erlin? Kanindot gud nimong tan-ahon. Nagtrabaho na ka? O, ma. Nakagraduate na sad ko. Unsang hitabo, Nganong buhi pa ko hangtod karon? Nganong way daotang nahitabo na ako? Ma! Pwede na ginuta kang musulti na ako nga imo kong palayason. Pero nganong imo ba ito gibuhat na ako? Pasaylo ako, nak. Anak, manggod ka sa babae sa imong papa. Maong init ang akong tugok nimo. Sorry kaayo. Nagbahay ko sa akong gibuhat. Unta, anak, mapasaylo pa ko nimo. Oo. Nahiubos ko nimo, ba? Napasakitan ko nimo. Pero kinsa ra matud ko para dili mo pasaylo nimo, ba? Mama, gihapon ti ka. Nagpasalamat lang gihapon ko nimo nga imo kong kibuhi. Sorry. Sorry gid kaayo. Ayaw ka bala ka ba? Bisan og daan ako sa layo nagpuyo. Suruyon ta gihapon ka dinhi. Dili ti ka pasaktan. Og suportaan ti ka sa tanan nimong pagkinahanglan, ma. Dili na kinahanglan, nak. Okay na nako nga okay ta. Pasayloan gyud ko, nak. You're broken down and tired, and you can't find a fighter. Human sa tanan akong kalisod nga naagian, wag gyud ko magdumot sa akong ina-ina. Karon, duha na kabuok ang akong mama. Og padayon ko sa pagsuporta sa akong ina-ina. Bisan man tuod og successful nako, pero padayon lang gihapon ko sa pagpaningkamot para sa akong mga pangandoy. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.